inyong lady mechanic at your service. Karon perform ko on how to set the timing of the engine para ma-under. Before ta magsugod, magsuot tag PPE, magsuot tag gloves and apron to protect our body from emergencies. And then, atong i-prepare po ang to 19 mm back strength, 12 mm clearance, and flat screwdriver, spark plug lens, and 12 mm back strength. And then we have also para sa ating timing, we have timing light para Matiming niya yang sa timing sa ating engine. So, karon magsugod na ta. So, atong makina gamit ang 19 mm back strength para pag-set sa timing atong tuyokon ang bumble. shaft fully clockwise para iset na to ang atong itunong ang puti nga line sa 0. Then, tuyo ko na to ang barbula kung tuyok na ang number 2 and number 2 nga, number 3 nga barbula. So, kung pasabot na, ang ana sa number 1 top dead center compression stroke ang kuan. Nakaset na sa. So, ato siyang takluban. Para then siyang bukson kay para dili masamtang. Sapa. So, guys, kinanglan din siya eh. Okay. Okay, so nahugot na. Karon atong itaod ang set na to ang alas 12 ang rotor. Og atong set ko na to og alas 12 ang guide diri sa lalong. So, atong
sure na sa ang router Galaw na na siya. sa Launa. alauna or number 2 na piston. Then Buwan. atong idaod ang distributor cap. Then atong itawad ang firing order sa atong spark plug wire. So 1342 ang 1 butang nato sa 1. Ang number 3 Bye guys. nato sa number 3 Ya ako rin ipaitin na ako ba? ang spark plug. Then ang 4 sa 4. Ngayon ang number 2 diri sa ikaduha nga spark plug. So atong i-be-sure nga nay gasolina. Then ikuan nato itaod ni wire sa vice condenser. Dayon mag-spark test ta. Sugra. Tangtangon basta magkakuan eh. Spark test na. Before ta mag-spark test, ito itaod sa ang battery. So, una na ito itaod ang positive. So, negative. Taasan ni eh. Puno man pud ang kuan. And then, mag-spark test ta. Para makuha na to, set ang timing. Yandar na to, te. So, para na ay kuryente mo kuhaan, iwan na to ang ignition switch. And spark test. Okay. Oh. Ah, ang gitak. Orange na to. Taon na to balik kung spark test na to. Taon na to blue. Isod kayo na eh. Ilag pa, guutat eh. Kaya para adjust nimo. Sulatan ako! Sulatan ako! Kaya na te. Sulatan ako! Wow! Op!
Awa.